Paris may nag-drive. Uban na ako si Inegals Mix Videos o si Mayang Vlog. Kaming tulo mong ato guys. Okay, kita-kita na sa ato guys. Okay guys. Hi guys, di kami karon sa Kambaha ning agi ikan sa Santa Cruz. Nakaagi mi ganuling. Pagkahuman di kami ning agi nang laptop mi sa Kambaha. Og biyo na pud mi ngadto sa Butongkam. Abot hangtod mo abot sa bayan eh. Flora mi nga sikat nga vlogger dinhi sa Bohol. Okay guys, kita-kita lang talunja. Hi guys, so karon di alam sa Butongkam. Karon nag school na tungod na, oh. May kan mi lang Flora mi do na ang sunod ani nga baryo is ang puti. Kani nga baryo ni guys is Butongkam. Sunod puti. Ang ilahan na tong lugar ni Flora mi. Guys, diyan namin patugas kami sa ilang Flora mi. Guys, ilang why na ni doon na. Diyan namin. Guys, diyan namin sa ilang bahay. Hello guys, naabot namin. Hello. Ay, dalam eh guys. Halo. Buntag. Vlogger po niya. Kita. Diyan namin. What day si Flora mi ari guys. Buntag ng Arison. Okay, buntag kanong buntanan. Laki wala ko kung magikas-basak. Vlogger po na isulat Flora mi. Flor de Lisa. Oh, dalagi na amala kakita ko sa imo katong gahi. Wasong buntag. Lagi mo kag suman, di ba? Simonang to. Wasong buntag. Dis manangilin. Day. Kumusta wasong buntag? Dili, ning adto sa idang ning adto sa Glubi. Di ana to mes ila Flora mi. Basag kay nangabot mga vlog. Di amin ni. Mga vlogger nga. Mga gagmay vlogger. Singalang bulanan ko na. Nina Girls Mix Videos. Inspired to mo. Gilang taman nakod Nina Girls. Wako ka. Nakirat to guys kay nangabot wala na kog nag bidli na kay gigit. Kami na nga wala. Si, diabot si agamay na Mayang Vlog. Kailan ko na lang kay amiga. Vlog ka may? Oo. Guys, may lang kita dito si Zani. Bawo ko. Guys, lagi sa ilalim. Bawo ko kuan. Vlogger, Ma'am Flor de Lisa Burato. Tignan ako sa imong video. Thank you. Tignan rin ko sa video. Kung lang ko na ka mauwa ko. Guys, mga subscriber pod mi ni Flora mi. Sikat nga vlogger dis Bohol. Hilantan lagi to. Asi tatay la may jong vlog uli. Tatay ra sikat tatay. Tatay ra sikat tanaw vlogger na dakagutan aw. Bita. Allah, ganyan ipangita dani guys. Kulurami guys. Naon man. Kabatay naman di daw sila. Saan man yung wada ni katang-ipangita? Tatay na lang may vlog ah. Asa man din si Zakaron? Tatay, barog. Okay guys, ano yung bilang sa Tatay. Hindi pang ubo mag sila, di mo sila mga tumako-ubong kay di ka nang panghilan pag ubo-uso mo gud mo. Adi naman si Flora mi dia gilang. Tanaw na ang mga video sa basta ko naka-subscribe sa to. Ang ako, wow, naka-subscribe pud ko. Ala, mari lang bulanan ko. Murag kahibaw na ko da kailan mari. Kailan na kailangan ba? Subscribe ko sa inyo. Kaya mo sa Kikoy wa katong Boholan ng vlogger. May group chat sa mga vlogger sa Bohol. Murag pa mi ma-apel siguro. Sa tayo mo ma? Flora mi. Ako Nina Girls. Tanalo sang video kay aron ka kita ko comment sa aron mas. Asay nga sa imong video. Lord Elisa Borato. Isaon mo ni kuan for me. Ganto kayo mga pareha. Kisay magwang ninyo? Mga beauty. Unso to na mo ako tiguang mo. Unso to. Edad ni Floramid eh. Ha? Edad. Si Floramid 16. Kita guys, 28 na. Floor, pero fancy dyan. Sige. Ako Florami, siya ako baliktad na yung barok. Modeli sa Florami. Mama order na. Lami injo dali no? Di ana Miss Ila, Florami Boholana. Pero wa sa guys kay Gilantan man. Lami kag sanina, lami kag atay may. Ang sarap to imong wan. Lami kag atay. Flor de Lisa.
Diapod si Marilong Bulanon. Si Marilong Bulanon. Wow, sa diha. Dagang silang buwa. Diara si Terry Bors. Diara si Terry Bors. Ang mangkot ko niya sa Sani Florami Boholana. Taliter. Halika, isa ko mo rin. Oh, idzaan man ang biuli. Orang man ang mga naunga. Dagang silang buwa guys. So. Kita ko sa mong video sa'yo. Kayo mo kung si Kuan, si Biuli. Napi, ito Biuli. Nabi tayo, upaw. Uy, nagsiyapi na na. Ulit. Nag-deliver? Upaw, di ami dari puti. Wadi mo na kuhan, May. What's our? Pero ang subscriber, okay na. Ma'am, Demi, dahang Kuan, magsimo-simo ba? Uy, ihatag na na. Mga bata. Waman may mga bata dahil na yung mga panda. Mga hero. Huwag may bata ka ng mga idaran. Ano patay? Naghanagasa. Oh, supas. Wa Bitaw, ato bitaw eh. Gapila na magsupas. Gapila na magsupas kay. Wa na man po. Sige, nilili basig na dani. Ano rin, Pero bitaw na makita ni imong papa. Sikat na. Vlog na ni Jokay de. I-vlog sa din ako, be. Okay, guys. Buta na ang ang papa ni Ma'am Flor de Lisa. Og ni Florami. Bulan na. Og tayo dang mama, guys. Guys, ginukon sa maning gigasahan man tag kik. Ang lamiyara ba ni? Anong sama? Yang papa, oh. Aktor ka ako, buyag. Uy, nagdahan naman sila gasa-gasa. Yan na, dali. Di bulkit, dali. Dito ka rin may katoy. Apo man ko. Kapura ka. Dido nga? Galupe. Naman, nakoy vlog sa mga yag. Tig-agi ko dani, kapila na. Ayan, ko ay naman ni Florami. Pastilan, kapila na kong agi-agi dani. Ni, ano mo dahil ni. Kami na sa, Florencia. At Amerika. Mo tay dato hay day kadto kailan ko nang tunidza. Ante Mayor Maria. Totoy among Santa Claus. Ay, ante. Nasa na. Buhulanos. Family, ante. Ante, ante. Naamong po sila. Tagay ko na rin may Pamilya. Pamilya Buhulanos. La pamilya dai nakalimot ko sa rin. Pamilya Bulan. Ay, ante, di ami sa bahay ni Florami. Tora kay. Ay, tora. Ay, sinang Helen, ilan ni Along? Ilan ni Along nang kanina? Rama. La Violin eh. Violin Upaw. Florami. Kana. Aliwaras medani lagi ra. Ano ja? Ay, sumpay ra dahil ni sila. Mudo sa medali ha. Hi guys, dalagway ni Florami. Ilang bay ni Florami? Bay ni Florami guys, diyan ako silang bay. Kami ni Ninagal sa ante og si Mayang vlog. Kapila na kung agi dani na ako i-vlog sa Mahayag. Ha? Nagpuji man kog Mahayag. okay. Hala may. Pasensya sa daha mo puro kikan di ka tagbasak taraw. Uy, gikan ko nagbasak nang haklot mini. Nagagikan ko na. Madam nga nagbasak-basak man po. Okay, wala may. Tutubon na. Uy, man tayo wala ni negosyo. Uy, Nani auto dato limbaro. ano ba kag subscribers no 6,000 no? 6,500. Wow, niluta. Amo kay gamay pa man. Ayan. Wani kang Florami. Unsa ba man jud may? Saan man dito may ngaro sa amo ko. Nay, basig na mo mga piran. Kaon ako silang gasa. Sige kay kamo Eh, na majung buntag diha. magkakita man gos ka nang Pero mi mo ko kita ni jagi manicure ni. Tuod na sila rani. isan mo. Ala sige jud ko. Sige jud ko agi. Sila katuon. Mami katuon. Pastilan. Tagbilaran mi. Tagbilaran ba ba? Uwani mo. Sudat pa sa tagbilan na bukid pa sa ni. Uy, sikat man mo nga nadal ni. Na, dito sa Tagbilaran. Hala, kaila ka na ng Florami? Tinangan bitaw.
Mga tricycle driver, gamit ako ang tour. Bitaw mo ingon bitaw na ako. Ni Flor. Nara ba yung vlogger na sa Bohol? Sige Sikat sila, ka dyan. suna-suna nga. Ay, sa Daga si pala Florami. din ako, Taga-amang araw ko lang. Ang ibang ko. Katong dito ko sa Alicia. Nag-vlog ko sa Alicia. Kaya nga rin may mahayag. Nening comment. Dura ba ila Florami na? Oo, bitaw, pero mo ko katuon sa Enzo. Ay, mo. Katuon na sa ko, guys. Saka yung mga content na bilang ko, nung didong, anak nung didong. Dili apo ko. Ako na. Apo ko? Nay Lolita na sang anak. Nay Lolita. Sangay ni mo. Ako may anak. Ay, Lolita mo isang maguwang. Florencia. Siya may anak ni Juan. Oo, to as Amerika man si Siya kay Juan, nagmurag nag-bats me. Nag-Juan me guys, Juan, magdangan may lakaw sa una. Mangibaklay me. Oh, ba? Nalagi mga parintin yun na skugtong no, si Pedring, kailangan Pedring. Kailan nagang Pedring? Oo, ang manang parin, skugtong si Juan, Pedring. Sa dia Pedring. Anak na niya tayo mating. Kung isang amahan ana, igaga binanay. Oo, si... Okay guys, basta kayo nakatuod namin. Una kay naka-glasses ko. Diya karon wa na maling ginuon sa makabasa sa una cellphone wag text ko nga na dai ko. Meron may edad. Kuan mag 62 na ko karon. Karon kuan, karon April. Ya, may. Oto ka sa inyo, may. Nakita na jiglas berenal. Diya kuan kana. Ning waklay magaato ning adto ka lang adto lubi. Kay magsuman. Ikaw to. Gakaw. Hindi ganti para pod. Oh, dito man ko na tao. Kay magsuman. Di. Gato ko ba nung aloy? Ambot basta kay Medyo kalabihan dito, naaparon. Naapa. Nasuhito sa Dennis. Ato, masig pamusilag lang dyan sa una. ama siguro. Ikaw to. Lagi kay nagkaw mo ka nag-antipara ikaw man jud. Sa Flor de Lisa nga channel. Ako matig pamusilin dito kay Lipi. Ba? Kuang ito masyaw sa una. Pilipi. Live stream ka mga. Hello guys. Kani dai si Reverse Vlog. Mayor Danis, Mayor Food. Ana sila Reverse. Na ana mi sa ilang bay. Abis kuan, opisina. Sanangka. Igsuon ni Florami guys. Kuang, pagawang Pastilan agianan man ni ilaha. kinalaman ka sa may dari kay nagkuan. Adi ka kailang. Hi guys, subscribe, like, or share po sa mga channel dani nila. Oo, salamat. Marilong bulanon ko. Maralo bulanon. Oo. Kita nag-vlog ka. Oh, nag-vlog. Ninagal. Ninagal mix video si Mayla is balay. Ato tayo mo, May. Balay may ang to. Mayang. Mayang vlog kang Mayla. Ayan, kami na mata. Medyo ko ija sa usali kay kita medyo ko pag vlog dito ni Pilipino. Diyan mo ko sa nang gikuyaw-kuyawan ba. Ito siya nga to. Grabe mga apo. Ape mga apo nang i-vlog. O na pa rin amang. Kana mga apo mo na susunod. Ay, sari na yan. Nakasama na na po. 1 month na siya. Kasar na na yun. Ano pa gumangko? Buwan mo ni Tais na. Awa. Si Mana na dun siya. Asa man na sige taga-asa. Hindi ka patugapon. Dinis puti. Ang lami asi sa may. Sa kasi Mana may. Mo Tais sa ritso. Unitas karon ano siya. Karon nagsugod dito pag Grabe ti away isang simana pa. Oh, unitas na yun. Ano ko? lado naman po. Lado naman. Balag na mo. Pilar. Karon. Kadlaw ba ugasa man nga. Asa pud mo ting adto. Dai. Ang pagumangko. Para mga baby oh. Kita na sa mga vlog. Ay ko Mayla. Oh, magbaon no lami ka adto na ing ana mangahoy. Kawan mo na sa $100 ka $10. So imong buhaton ron sa isa ka semana kapila ka mong upload. Bali 1 month ni pasar sa dads. Ano yan? Dadlaw jud ka upload. Dikat man kay grabe man gi. Advance mo ko mag-vlog ko karon. Kan gud siya. Nindot na ingana. Dadlaw. Oh, wapay 1 month na, wapay 1 month. Wa na sa edit. Hala, uy kuya ditso na Oh, upload. wa edit edit pala Okay, no. maayo naman. Kuyawa do. Pag-edit mo makadugay. Ah, bogar mo ka. Tuwa din na mo dyan sa pilar. Dali mo to timingan jung wa din he. Asa tinga sa iyang channel? Ay san lik si unvlog. Ipon mo baron di mo malimot. Ani ama naka-record man gud ari. Ka Aisa. Aisa. Munita sa damay. Oh lami oy, istredo siguro ng bataan. Ang grabe sa kagaon na po. Mo tay lami. Kani jeng gara-gara no. Talent, mo ni talent ni mong yung paggagara, gamit ka adyo.
Kini oh, tungtong ka to. Na mas marami na Ah, muli kasigatan ni jadi ha. Katong ning Nagabot siya. Dili. Katong nagaon siya nangahoy. Ah, dana dai si Jana ning daus-us nagaon. Nagaon nangahoy. Nangahoy si Flora May kuno ana guys. Nangahoy. Tingkat-kat sa bakilid. Kinsa ba poy? Karon ba ko kadungag nangahoy gagaon gahihil. Mura gidangat. Gamik apa? Janggol nga kuan ba nga. Labi na mo imong kuan gibutang mo sa imong kuan at daghan mo click dayon. Lami bitaw ning bukid mag-vlog. Aka gumigas. Wala sige pangitap sa kay pangumigas ano das ang bisong. Ay mura gidangat. Wala kita mo siling di ba ho? Matapos nangilin kay kamao pud maghimog suman. Mana naglang Ay vlog si mana? Mo ba? Hilin ko di jani ba? Sagdi na kayong pananawon. Ani ba ingon ko di na nato i-edit niya kay para kuan. Enggak, kita samanta. Ya, banto na ta. Wala Hinahinang nyo lang miray. kitang dana nyo balik. Kaya lang kay Salamat gidana. padayon gyapon mi mosuporta sa inyo hang kuan channel. nga naman kakapangitaas daw ni. Ato ni mo to. Nabitaw sa daon eh. 067. Edwin Number sa Gaborno. kung kuan. Edwin Gaborno. Bilaran ng nag-grant pa dito. Ang ulit to. Maasam dapit? Beite. Ah. Kami na adyan Miss NBI do kaadyo. Tanan ko mga partner na nga Provincial engineering sa Kapitolyo nga bago. Mga YouTube. Alami. Sige na sila kuan. Hindi mo na kus daw ka na may makaila. Sige tan-ano ninyo. Sabay ba na mo ado sa NBI me. Basta ini kato ni mo terminal. Pangitaon sa yung Facebook. Lunes. Marilo Gaborno brinta ba? Marilo Gaborno. Anak, Ato sabay ba lahos? basta na yung magpila anak Diba, may na. NBI. 67 nga. Yan dalaman ko. Isa ba mo? Green ang color. Agang ba na mo ana mag kuha na si Jam makapila na sa terminal. Abot ka na mga alas 8, napako na alas 9. Antok sa alas 11. Na wa mo koy internet. Ante, na may internet niya. Hindi na unja. Kaya ho kay palaila to sa mga partner. Nga igsuo mo ni kuan. Hala na hon. Ag ijang mga partner ganahan sila mananaw sa inyong vlog. Yan ang bana. Isa man. Kani nga mananaw sila ni Flora May. Para mangat ko no. Sa wala may apre. Vlog ko dito sa Baleares katong Panalo niya ni abay na sabay daga. wala. Amo lahos ka ba? Ayaw talikdi. Ato ba Sige nga. mag-chat naman tag maari kang tagbilaran. Ha? Ato tas bay manglaag ba? Mo ni lami inoon. Masearch mali mo ah dana Marilo Gaborno. Aw si reverse ba to dai? Ah, reverse. Derber. BURST. Julie, wala ka pa yung Julie po. Ikaw vlog di pa kadoy. Napikuan Mama Julian. Mo Kapil. ilhanan dyan sa kuan Guys. kanila. Live stream. Ah, mag-live stream. Oh, naano bitaw nagsugod na ko. Dahil ang live dyan undang sa pag-live. Wala, may watchers naman. Kapig 2,000. Na gabong ko naman na 4,000. 4,000 na rin. Ag magkapasar na 4,000. Dali ra naman, baligid na sa masakas. Padaos-os gamitan palwa. Kain kagsagbot. Di mag-stand man ka. Sa kagkuan sa kahoy. Habog ka nga ambak ubos. Alam mo kain ko sagot na, isa sagot ka nun. Kanang amiligoy. Ay, humok. Di ka na kung mga tambal ug ubo may kanon. Kara nang ibyo sa mga video. Musab-sab ka, magkinanding ka para sarap. Bisag unsar mag-ahab. Harang isot na review, ay na printing. Ay, salamat guys. Hindi ko na din nila. Halos ka, 100 na kong agi na ni. Ilan ni? Biuling ko to. Kato ilang biuling. May ilan naman natukuran ilang bahay. Ato ka pa na. Mao man din nila biuling. Ilab yun eh. Oh, kan. Dugay mi dani nagpudyos mahayang. Gagmay pa ang mga anak. Naghawal-hawal pa ni ang bana dani. Pista. Naghawal-hawal na sa mahayang to. Ay, Alicia. barkadista pa mo si Along ito. Karon kay butan naman po. Ha? Lagi? Pista rito. Pista na, pista. Dugay po to. Vlog man. Rabi Kasi dali mo, hindi pang tagaan talent imong mga anak. Yes guys, dagan sila grasya ni manang mama ni sister. Kaya ba si ako 46 ay 46 ko. 15 sila kabuok mo? Cancer ako ikalima ang manghod na po kabuo. Pandigana na.
Salamat sa Ginoo. Grasya man na. Kakay kugihan man po ni si Brad po sa batanon ta. Mailar mo po porma. Suyan mo po ni. Kuan lagi pod. Kasi Ako ro sa pang bugtong man pod. Ay ko ra po isa. Ah, nabawi. Gwapo mo di mong papabaya gani. Suyan man ni sa batanon pa. Dito bugan ko si kabuo. Mata ka t-shirt injo. Di mo kilong gyud Oh. mo mama. Ako na yun nakuha duha. Lagi mo na tao ba tanan. Kasi mo gamit nga, tay gamit ni mga kuan, editor, kini mas gyapon. Kuan kining video maker. Amo ni yung editor. Pwede ra mo kuan. Gamay pwede gamitin. Pwede sa unsa magbupas sa maka-edit. Mm. Mas may lag edit na oh. Edit na kamay? Oh guys, mo ulit namin guys. Basta kay di ana may nakabisita mi lang sister Flor de Lisa vlog. Flor de Lisa vlog. Burato. Injo. Flor de Lisa Vlog burato. to. Nakayo din sa vlog na. Kuman na na. Din pa. Oh, Ala na. pa sa mga vlog. Oh, naapod pero wa pa matanan nahaguan. Sa sali kay na isang kanida na. Marso pa ko nagsugod. Pero interesado na ko mag-vlog. Ag sinugdanan is rabbit nga namatay. Ang gi-vlog ang rabbit hangtod ganahan ako mag-upload. Di man pa kumauaw mag istorya. Oh, kanta ito sa mapayapang bukid. Ala may dekal tingin. Ba. Kita na ko sa mong vlog nakasubscribe naman siguro nimo tanaw na. Ne, si Biuli kay busy po Ano, doon. labi na ka na mag-abis na bitaw niya, magbulhot. Kasama na ana. Busy si Biuli may no? Ala may pag-upload na may kahit apang tanaw ng imong video gani pa imong kilabuhi sa video. Ang love story ng isa. Ana love story may kada ka tanaw may. Di ba? Pating-tiling ba nga? Kanang. Tinatong nang nguyo. Ay, majagan. Ba, si May lari na sayod. Tinapasahan mo. Pang may nabayruan mo. May! Aman niya Anak dito kong ba? pajiha may. Guys, dami dari guys. Ako'y kalibutan na ng isyo ha. Kita mo ko Facebook. Kay bawo na Yes, sila. Facebook nakita like ko na Kay bawo na sila siya niyan og si Chongchong kay sa una pa 2014 nang bakasyon po na kita dai sila anza po padadan sa siling og kwarta. Kani sa manang Kay bawo na sila anza iinom ra po nila. Inom daw mo na sa Si Aliana to guys, magumang ka ni Florame. Ang doon. Ang doon. Ha? Ali day. Guys, dia isang pagumangkon guys. Nagdujan. Asa mo nganday? Okay. Asa? Okay guys, angan si Aliana pagumangkon ni Florame. Tanaw sa vlog ni Ate Marilo kung bulaan na na. Di ako sa ilan ni Florame guys, ang pagumangkon di si Aliana. Okay guys. Mauwaw man siya guys. Marilong bulanon man ko day. Oy, Ate Marilong Oo, bulanon. bulanon ko. Ha? Idol ni mo? Oh. Magagi-agi ganito are. Enggara. ngari. Enggara siya guys to Nalipay na. Si Aliana. Ini mapakog atong naisuta. Na, ni gara ra pag limbaroy. Paglo ay jud ka nang nadia sa ilaili. Bibo lagi mo gani no? Yan na. Bibo. Ala palabig pa. Yung papa. Kaya papa niya. Yung papa ko na journey. Manay papa, yang Mali na nga amiga ni ni. kaning nang kakay-sikat mi. Sikat na yung Ani office ni Florame bola na. Oh, ani dai si Jagay si Florame kuno ani nang kanulay magdujan-dujan. Itong niadto sila sa kuan sa Magaso Falls. Oh, pag upload niya to kita ako diretso. Tantikira ba? Oh, tikira dito sila sa Magaso uban siya sa iyang nga tong nagmotor sila. Ano na yung yun eh? Oh, dakong tao. Dwight. Si Dwight. Si Dwight. Dili dakong tao nang kuan ba matso ah. Kren ang bus. Saya na bus. Ako na damay ka tang tanon, Maya. Day, Aliana. Ako nagpapa. Patay. Papa. Ah, Ganahan ni siya ni ano. Ay.
Brother. Majong. Mga vlogger. Hindi talaga Paris. Kain tiguang na pangitan nila pre. Kay tuwa ko tirong. Akan ikaw te asa mo karon sa bilang gyapon ka. Mato kas bayat ang dadun sa ila Madam ni siya oy. Ante, Ano ito tirong? Madam. moadto ni sa bayahang adadun sa injo pod si. Aray na lang tas Sister. mga tipas. Manawag naman og mga to. Ami ka naman ta. Basin mo lakaw mi, nga nakitahay ba? Namay sa number pod. Mga bata. Kuha ka ng number la. Tirong. Sige. Asa ba yung gusto TM o Saan na tirong mo to kukuha ng tirong. Pwede ito hindi kasi kay kan man eh. Makatawag man bisag. Mo na panghawg sa mga bata sa ora. Wala lakaw na tirong. Tiguang nga. Kaysa Maduna. Matiguang ito ba? 09. Digo ari guys sa ila guys makalingaw sila mga istoryador buyag. Tuan na si Jaga. Ilang ba? Tuan na si sister ning uli na sa ila. Akan tugup. Picture ta. Di si Mayang guys, Mayang vlog. Picture sa ta. Hala tuan na hinuon si Ja. Salamat. Bye bye. Sabi. Ante Tunya. Ito mautom niya. Kaila na sa nimo ante. Kaila si Ja. Kinsa? Ato si Manong taga Dujan. Gago ko din mayag po yung No, kaila si Ja nimo. Lagi nakalimot ko nga nila. Antonia nga. Nakalimot ko. Antonia. Mo ko din. Nakalimot lamang ko. Kisa Kaya man nang kapre mamusil taglang gamat ito mamusil. Dito mandugba ng Ah. gidong. Ari sa me. Sa mga sa me. Salamat. Darab guys. Ilang bay agianan na din namo. Agi-agi rami abay bay rami ani. Ni aram ni dari tungod. Nah guys. Ilang bay dari. Ari sa me.